Unis ka na. Uy, piniriso na muna. Kung piniriso. Mga piniriso. Para mabahin. Kaon mo. Lagi ko gamay. Grabe oy, oh. Anar na trip. Wala na, basta barkada na niyo ra. Ah, tinibok manok. Wa gud problema. Ay, may Oh, tinibok bahin. na. Ano din mo manok pa? Dito ni Negros Town do, ang hinatag si mong nino. Ug ni TV kay magpanday ko dire. Tarungon to ni pukot be kay sino no. May kawatan rin mo aning dampak. Terus ka si paring kiga. Cuk buhat ni. Oh! What are you doing? What? What are you doing? Kita kang nagbuhat ta dire. Unsa? Pagbuak. Surabago nang kuha mo, pre. Breeding no, pre. Oh, gikan ni sa ninong sa kong anak. Makmak. May kuno kay nag-agi dito. Ang amahan ani. Ah, daghan na istorya na may pamanglakaw tak yang baginom ta kanang kuha ko lapo. Unya na, pre, kay ako sa nitiwason kurong sa kong manok kay para makapangitlog din ning manok kay aning maka ta, pre, ba kapanari ta. Sus mate, pre. Salamia na tangaran, pre. Eh, pangamong, pre, pangamong manok ka may kay di man ko kasugwarol god ang imo ba kang kaon ra ihaw sa kabuang mumling among-amongon nga gikan gani negro. Bisaya kay na sa lasa sa sabaw na, pre. Ug kana umamawag na naon niyo. Bisaya. Bisaya kanay mong naong Bisaya siguro napay pangagtang nimo nga murag sunset. Sabaan mo, pre, may papaspasan mo da kay magtagay tag kanang kuha ko lapo. Di lagi ko, pre, lakaw dito imo og mag-inom ka eh kay inom. Mangangin kag taon nung di mo inom, dugar na kuha na mo inom. Sukad tungan ako'y kwarta, pre. Ano ko inom? Sige, basta gihagad ti ka. Di man ka. Tingog. Di lagi ko, sukot. Ay, rami ay. Ram! Sabay, tuyo na mo. Ato ka na ganaga mo kaon og tinubuok manok. Mangamong na po ka dre kay bawa kang watay manok. Dili man ang imong manok atong manok. Basta na lagi 50. Makahigop na tag. Hoy, ang tinubuok manok. Duha ka buok. Ang imong 50. Duha ka buok manok. Hoy, ang tinubuok. Ako, pre, na ako'y 50 dre, pre, pero matay nagduda gi ko, pre, basig kinawat na, pre. Kanya para mo tuo ka na kay 50. Meron ko yung ko ah. Una ako'y 50, pre, oh. Bigaya ni mo ang buhatag, pre. Daga pa gud ko. Kunya ta. Pre, pagklaro ha. Basig ma rimalaso ta na. Sa ko pa sa English pa na trust me. Time din mo English ni kumigo dai. Tana atong kuyugan. Palit ito kulapo, duha ka buok. Duha. O pakit unta mo, ang 50 makahigop na kag duha ka buok. Hoy, ang tinubuok manok. Abi na kog manok yung paliton, pre, nganong kulapo man to? Just follow me. Matay. Tana, tana. Oo, matay ba? Laro dira ha. Klaro da, pre, ha? Basig maamong tanay mong kabuang, pre. Hindi sulti na ko ang imong tando ora gid pirmi ha. Ah, sunod ako sa imo. Ora gyud imong tando. Oh. Pre! Asa naman sad mo? Pre! Matay. Maayo man lagi. Hindi man ka mukuyog sa kuang laag. Tabahan tikang kuang da panday. Tayan ang gini niyo ba? Panday tas kurong dre. Ay, ginang di sa ko mainom ron. Sige, hindi mo pamugos ay. Siya ra pirmi kuang gaya. Pre, Oh, unahin sa. Kay atay. mura mag laay kay kadhawa kay matungab-tungab da. Sige, hindi mo pangalgal mga inataya mo eh. Tumatay pre, pa pwede kita mo ka, pre. Ikab diha. Matsoy kay na manok negros na eh. Yung nasa na kay. Tumatay pa rin lang. Ah, Kapak no ta. Kaayo man ako eh. Tumatay lindot lang may klase lagi pre no. Oh. Rasa. Rasa na gikan na sa negros dito na sa Ako sanay. ninong sa kuha na. Ako sanay. Uwi mo sana. Ah. Ah, Pre, mo pre. Itan ko manok ng ninong. Pre. Imo, pre. Ako na sad. Imo man na ako to, mana po siya ka. Kapare Marjon. Mana ka? Yes. Muna kay Basta magkakuyo kita tulo, pre, wag kalayon. Imo, imo, imo. Ah. Tubig, tubig, tubig. Hala lang. Imo na po. Pre. Pre, pre, Oh. pre. Di mo sa? Paspasan tani kay para Paspasin nag. Matay sige nung lang nagbalik sa kuha noon oy. So, kita ra may Unsa naman yung tao, tulo lagi kay? mo mana. Kita ra man san tulo nag-inom. Tin. Tinuda na. Ya. Lain. Paspasan ginom. Kabuhi doon. Kabuhi ba hektar na Kabuhi tanan. ba ay ato ra tapar ra tikadas manok. Ah. Ha. Matay. Oh. Tay pre. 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 Oh. Imo na pod. Atay. Hapit ka kabubo pre. Gamay lang giniguan. Dugay-dugay man ni siya mahubogod kay Sa kana pa doon ako kabuhi. Diwasa pre. Ah, Urot ha. Hmm? Bugubog na ka pre wa pa. Nanay gamay pre. Oh, kasuka. Nam ngay ko ba dong? Ha. Og sukaan ka pre. Oh. Higop tag sapo pre. Eh, sabi sugo po tog sabaw nga. Ha? Wa mo ko isda niya. So kanang og wala ka wala kay manok pre. Nakoy manok tanan. Duha. Gikan mas Negros, wa ko Bisayang manok. Eh, Amerikano man na pulos. Ah, doon dato pre. Usa la, usa. Usa. Abi, abi, abi. Pre, pre. Oh, Imo na pod pre. Di mo na pod pre. Matay pre. Murag permente naman lang gini ako pre. Kung nag-inom man ag pare Maradona oy. Bantog wa ka kakita sa mga niinom kay nag atuba man kasi mong kuha nimo datang kan. Tarong nga. Oh, ikaw. Ako pre. Oo. Imo na pod pre. Ay, Roy. Ah! A few moments later. Hudda na pre. Diwasa lang na kay gamay na malang puna. Atay. Ana unsa na may taong kakagamay ra nang inuma oy. Matay. Dali ra ko mabog, pre. Ha? Dali ra ko mabog. Kadako ni mog tungol. Hubog na ka pre. Ah. Pre, pre, pre. Ah, hubog na gani siya. Hubog na. Ah. Pa. Ya pre, hubog na ka pre. Uy, dewat na yan. Ha? Padaw na yun. Hubog Kaya la. man ka muhigop pag kuha sabaw. Oh! Nagdaduwag mo. Kandaw. Yawa na yung sa mga manok ko. Yawa na. Gupon sa Pre, ba? saksi ka pre. Ha? Ha? Kanan dua. Oo. Eh, pwede, tunay na dito sa tindahan ng kusa. O lagi ulo. Hudda. Diwasa na. Eh, ay. Hubog na. Oh. Pa. Hubog na, hubog na. Ako ang sabaw, pre, kayo tilain na sa Wala gid problema lagi. Ikay mismo nagingon ha. Eh, tira lang po, kita na napaypay, bro. Apil pa nang bay. Oh! Ay, di man natin. Unya pre, ihawon gini. Yawan, sigop katag sabaw. Alawa. Kira kailan na kaskora? Matay pre, may gikit plano da. Wala kay 50 dolar ka bukon. Ato ra ni ko anong kay basi baglaing buot ato. Macam dito gayon na to tara. A few moments later. Oh pre. Ito 50 ano mo pre. Lami eh kay rasa-rasa ra sabaw. Ato ning dadon dito kay ato tong pahigop og sabaw. Oh. Tana. Tulo pre, pre, naman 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 naman. Uwasan gini ron. Kay higop ni siyang manok. Pre, Pre, tara imong kuno gipasugo. unsa nagpahubog-hubog naman kay dara imong gisugo nga katong imong ipa sabaw. Ito, wala. Itong manok. Oh. Oo. Ikaw ra ba nag-request ani ra ba? Kamay nag-request ani nga ipayahay mong manok. Bigat. Sige na, oh sara. Ikaw nagsabaw. Tana. Lame. Ang problema ani ron kung singuto ni. Madok magka nga siya manig-ingon nga ihawa. Ang ulo ka sa hapon niya ako no. Sana to pero sapo niya. Baka apo ni maghapit na ako ng mga usan. A few moments later. Yang lami kay pre no. Oh. Oh. Asa man ka? Ha? Usan ba yung oras, pre? Alas 5 pa man. Patay! Ang ako ding manok. Balik daw pre, kaya ako manok ako gusto ba tuktukon? Ha? Gusto ba tuktukon ba? Dili ka huto dili. Tuwasa. Unyan lang uy, mapas mo to. Aw, sige, balik lang pabuto ng taga dre. Oh. Ah, sige. Tanaw pre, patay gyud tani ika. Abot dito ko ang ani parakin ay ang manok dito kay wala. Kaman nagpasiog dapon. Ah, malago na na aja higop sa ta. Mak, asa rin manok di, Mak? Imo tong gipaihaw ila Marjon. Asa gipaihaw? Gisa na diyan sila Marjan. Ikay nag-ingon nga ipaihaw nimo kay tugig kag sabaw. Este, mga batay. Madigtulo, hubog ito sa mga buang ba. Giamong-among gitong manok na ko. Kamo mga buang mo ba? Oy, tara ko da pre, pinga na ba. Pagdali ko di ako. Ay, gitong mga buang. Tara! O, tara. Tara, tara. Bani ko dong. Pre! Mao din inyo kung gihubog nga buang ha? Kamo mangunay ka mo, pre. Kita na sa. Ikaw may nagpakuha na ni nga. Paligalig nga ipaihaw ning manok aron kay mohigop kag sabaw. Inyo na sa, nganong ako ba sa, nganong inyo dadala to kilimo? Kamo mo kay inyo tuyo ba, nga mo kakaon inyo kung gano'n ako manok, gikan na ba to sa Negros? Ikaw nag-ingon lagi. Saba ka nga isog ba nimo ba ngay? Okay lami ko no higop og sabaw. Ah, wala gid ko. Asa man? Aw, amo to kawasan. Buk buk, lakos ang lakos. Grabe ba? Tinga gyud grabe. Sunod way ka sayo. Patay na. Nag-andam na na pagpuspas. Oh, bagi. Basta pasipyat. Hapos. Hapos, ge. Ya, Sige. biyaw kawula sa nimo at tusabot nga si Kina pa imnan mo inom sa Inom pa ka. Suka gid. Suka gid mo. Asa mo ba? Dim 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 dim. Lalang yapon. Ako kay katik kayo. Siya may grabe bulala. Asa. So ganahan sa kuan si kuan. Rock rock. Angol pa panahan mamay pagkay mo. Ganahan pa rin mo sige tungap gulapo. Amay mo acting. May mo acting marukoy. Ah, ala. Grabe katulok kay ba? Ah, di ka kamao. Hapos ka. Ala ka lang ko. Ala, tagor bagas pultahan. Unis ka na. Oy, piniriso na muna. Kung piniriso. Ah, piniriso. Para mabahin. Kaon mo. Lagi ko gamay. Grabe oy, oh. Anar na trip. Wala na basta barkada na niyo ra. Ah, tinibok manok. Wa gid problema. Ay, may Oh, tinibok. bahin. Oy mga agaw nakalimot ni ko ninyo dai mga haon dai Ay, taon. bitaw di ay no mga on di da. Yata. Ilap apil itong butang diri sa sabaw. Yellow de. Series de nga kanon atong kanon ron. Series nga kanon atong kanon ron. Mni lami. Higup. Pa, hubas oy. Tuod budal na manok ay. Dakon sa bawo. Pahit mga piniriso. Unay ko kuha da. Gusto nga kaon no? Sana. Murag wa gyud. Wah, murag katorging kaunang wa tara busog. Atong among pahipos iro, mga butang kay mga iro gi pan. Ya beto ko ba ka lagi Ha? paghakop. Lagi grabe gi. Naa na eh. O mga agaw. Dala sa mo kay dinhi na pod mi. Kay pingis mis kaon. Shout out! Shout out rin ko ni Dudong Bonog og ni Ate Arjen Empas O ni Franco. og ni Dodong Franco O ni Ate Brixley. og ni Ate Brixley. Oh, shout out ko diyan ni Girom Impas. Shout out ko Kate Exuitado. Salamat kay Stuba, boss. Shoutout ko ni Lolo Panyo ug ni Lola Julia. Shoutout ko ni Tia Maria P. og Tio Ray. Shout out kong Clyde Delmar Ortega. O shout out tayo sa atong mga gaon. Jaspers Christian Delfino. Shout out! James Leones. Shout out! Bibico Piliton. Shout out! Kyle Vincent Hirongano Guzmana. Shout out! Albert Castro. Shout out! King Philip Hungoy. Shout out! Kervin Sanchez. Shout out! Kurt Parongo Abing. Shout out! From Pagadian City. Shout out! John Michael Hamila. Shout out! Francis from Ormoc City. Shout out! Mark Makinano. Shout out! Hernan Gamora. Shout out! Japit Tubod. Shout out! Jas Bordahe. Shout out! Jolski Batansila. Shout out! Shout out ko Jolski Batansila nga taga Lambusan. Leo Bolado, Kevin James, Sanoboy, Nero, John Biboy og Subing. Shout out! Mark Diamante sa Dandantayan. Shout out! Jericho Cambolisa from Libontubig. Shout out! Carl J. Kuran, Shout out! taga Buhoy, Ubay. Shout Taga Ubay, Buhol. Shout out! Onhi Gausoy from Camotes. Shout out! Lovely from Biliran. Shout out! Kyle Cuyos. Shout out! Francis Ryan Culantro. Shout out! CJ Cruzado. Shout out! Muhammad Nur Abante. Shout out! Adante from Davao. Shout out! Gino Antiola. Shout out! Curl Vladimir. Shout out! Ramil Jan from Davao de Oro. Shout out! Marcolot Sugilag from Malitbog. Shout out! Jinil Daugdaog. Shout out! Oh, so pa shout out. So mga down sa wa pa man shout out na. Sorry kayo so kung comment na mo gutro. So diya sa mo diri sa mi. Bye.